Duha ka adlaw nga transport strike gilusad sa grupong Piston Cebu sugod karong adlaw. Sayra nato ang sitwasyon ug dagan sa trapiko karon sa dakbayan sa Subo pinagi sa live report ni Alan Domingo. Lan, kumusta diha? Nick, maayong buntag na ako karon diri manukad sa intersection sa may B. Del Rosario diri sa dakbayan sa Sugbo alang sa pagsugod na sa transport strike nga gilusad karon sa grupong Piston. So far sa ato ang pag-aninaw sa mga nagunang kadalanan sa dakbayan, wa pa tayo nakita nga pikto no sa katong lusad nila nga transport strike. Doon nagihapon mga sakinan nga nagbiyahe karon, especially sa kaning mga traditional PUJ. Atong sayran gikan mismo ni Sir Greg Perez. Asaman? Sir, hali sir. Si Sir Greg Perez ang chairman sa grupong Piston. Maayong buntag nimo Sir Greg. Mayong buntag sad og mayong buntag sa nagasubaybay karon og nagatanaw sa TV karong orasa mayong buntag. Okay sir, so far alas 5 supposed to be ninyo ni gisugdan inyong transport strike. Kumusta? Doon na ba yung mga inyong members nga wa gyud mo biyahe? Kaya ako ang obserbahan doon nagyapon mga traditional PUJ nga nagbiyahe gyapon. Tinuod na no kay tungod ang atong mga kaigsunang driver mismo ang mga membro nato ni hangyo nga makatuyok sila kausa para naipalit og bugas karong adlaw o makapamahaw. Mao na aktual nga sitwasyon karon nato sa atong mga membro nga sa pagkakaron padulong pa dinhi sa mga center rally center nato karong mga orasa. Okay, like unsa kaning mga orasa nga maka-feel yun ta sa epekto ni nga dili ninyo pagdagan sa mga kalsada Sir Greg? Posible magalapas ng alas 8, alas 9 no, ginagangyo ra man ang atong mga kaigsunang driver nga usa sila katuyok. Bali kuan na nato no, makita na nato ang karsada sa umabot nga alas 8, lapas alas 8 antod sa alas 9 ang atong kadalanan. So duha ni ka adlaw starting today ug tomorrow. Ugmang adlaw. Karong adlaw 14 isa ni ka adlaw hantod sa gabi kay magkampuhan man ta sa LTFRB ang mga driver pagka karong gabi mag-meeting may kung unsay sitwasyon para ugma kung padayon ba ang protesta nato para ugma. Okay, speaking of kampuhan dito sa LTFRB, dito mo manukad pila ka mga members ang magkampo dito atubangan sa LTFRB? Ang magkampuhan nga gikan diri karon sa P. Del Rosario, diri man kami tanan magtapok unya mga udto. Mumarcha may padulong sa LTFRB ug mao nay numero no mga gatos kapin no sa LTFRB na magkampuhan karong gabi mao nay numero nato pero mingon po nato nga ang usa ka gatos mamauli po ng uban ang sigurado gyud nga mo ana bisag wala nakaabot sa gatos. Okay. Sir Greg, kuha na lang yun, no? So far, very short. Unsay mensahe nimo basig doon na kay ipaabot sa imong mga ubang driver. Very short, Sir Greg. Ato siguro gipaabot no sa atong mga kaigsunang driver nga kini nga isyu ni nato tanan para dipinsahan nato ang atong panginabuyan nga mga driver diha sa kadalanan ug ang commuter siguro apel ani nga pakigbisog sa mga driver. Okay. Sa umaabot nga pagmahal sa mga plitihan. Okay, Sir Greg Perez, ang chairman sa Piston Cebu. Nick, mo ni ang latest nga situation karon sa mga karsada ri sa Dakbayan, subay usab sa paglusad nila og duha ka adlaw nga transport strike diri sa Sugbo. Nick, balik sa imo diha. Salamat sa live update, Alan Domingo.